Luyusan na sinating krisis sa petrolyo, padayon ang 10th Infantry Aguila Division Philippine Army sa ilang misyon sa pagmintina sa naangkon nga kahapsay ug kalinaw sa ilang AOR. Sumala ni Major Ruben Gadot, spokesperson sa 10th ID, dili makaapekto sa operasyon sa mga sundalo ang sagunson nga usbaw sa presyo sa gasolina ug krudo. Doon ang sab sila alokasyon gikan sa headquarters sa Philippine Army ug suporta gikan sa lokal nga gobyerno ug ubang unit nga kaabag sa 10th ID. Ang gibuhat sa Philippine Army para makatabang-tabang punta na malesen ang nato ang consumption, no, particular sa oil kay taas. Of course, initially nakita na ko tong niagi na siya burag gamay nga reduction. Gamay nga reduction kay tungod pud nga ma-lessen pud ang amo ang consumption kay parean ni drive missions na kasagaran ng among mga movement. No, instead nga kung dati mag-convoy ta kay sa 5 kasakyanan kung kaya raman day makasya sa duha, so mao na siya. And also dili lang ang headquarters Philippine Army kundi rin si 10ID na ami 3 times a day nga car free day. Comprehensive Archipelagic Defense Operation Sunkado ang kinatibuk ang ginahimo sa 10th ID. Ilang kuban kini sa internal ug external security operation. So malipayon ta nga hangtod karon hapsay, no, generally peaceful, no reports na na-receive nato sa division na naanay mga initiated ng mga recovery efforts ang communist terrorist group. So in short, even ang ilahang mga efforts sa resurgencies wala naga-materialize diri sa atuang area. Gisiguro sa 10th ID nga dili na makaporma og balik ang Communist Terrorist Group kung CTG nga NPA sa ilang AOR hilabi na sa Davao Region nga insurgency free. Actually fully immersed na ang 10th ID sa ato ang pag-address sa countering Communist Terrorist Group wide area operations o kining mga tanaw nato po sa mga iskutanan sa mga CPG urban operators no diri sa manageable sab ang sitwasyon hasta ang external security operation sa 10th ID. Nagpadayon ta sa pagtabang sa ato ang PNP sa pag-locate, no, sa mga illegal na mga aliens diri sa ato ang AOR. Nagapadayon ang ato ang mga training, no, large scale na training sa ato ang mga unit. Sumala sa 10th ID, luyusan na angkon nga insurgency free, wala giluwagan sa kasundaluhan ay external security operation aron masiguro nga masustener ang kalinaw. Dili lang sa Davao Region, apan lakip na sa area sa Bukidnon, Caraga Region, Sarangani Province, North ug South Cotabato. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.